Drug Abuse Prevention and Control Celebration sa Mandaue City gisaulog, kundiin lain-laing aktibidad na kahanay alang sa mga drug warriors nga gisuportahan sa komunidad. Ang report ni Nico Sereno. Formal na nga giablihan itong Lunes ang Drug Abuse Control and Prevention Celebration sa Mandaue City. Karong tuiga, lain-laing aktibidad ang giandam nila tinguha nga matabangan ang mga drug warriors o mga kanhi na gumon sa drogas. Sama sa medical mission o daw caravan of services para kanila o sa ilang pamilya. It centers more on the warriors, ato ang mga recovering PWODs. Kay kanang weird man pud mag-celebrate ang DAPC, then wala di ini ang mga tao nga atong gi-celebrate. Since ang ato ang perspective naman gud sa substance use disorder is more of a health perspective. Mo na to ang gigirapan. Ang kaniadto, Mandaue City Substance Abuse Prevention Office ginganlan na og Substance Abuse and Mental Health Services Office o SAMSO. Kay gipasuki pa nasab ang pagtanyag og mental services sa mga nanginahanglan. Ang opisina gikatakdang makadawat sab og assistance gikan sa Dangerous Drugs Board para sa renovation sa ilang buhatan. Kung makumpleto na, butangan kini og outpatient facility o sa ka-drug test laboratory o community-based health facility. We handles nga in need of mental health service or even primary care service for health, not just mental health. Pwede na sila maka-medical. Pero sa misugdan natin yung morning nga building, no? So there will be extensions or mga modifications. Nico Sereno, Balitang Bisdak.